Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, padayong nagsaka ang mga kaso sa COVID-19. Sa Dumaguete City lang, miabot na sa 1,915 ang total cases. 1,208 niini nangaayon na og 56 ang nakalas. Natala usab ang dugang 116 ka mga bag-ong kaso tungod niini, miabot na sa 651 ang active cases sa Moong Dakbayan. Usa kanila si Isa, 6 anyos, ug bugtong anak sa magtiayong Bustamante. Naundang sa trabaho isip call center agent ng iyang inahan aron adunay makabantay kaniya sa pribadong tambalanan. Wala say trabaho si Felix Bustamante, ang amahan ni Isa, isip chef sa usa ka catering services tungod sa pandemya. Malaumod ang mga ginikanan sa bata nga makagawas na si Isa. Apan na problema kung asa kuhaon ang ibayad sa tambalanan. Busa karon pa lang nanuktok na sila sa adunay malumo nga kasing-kasing alang ug sa mga gustong mutabang, palihog lang pagkontak kang Felix Bustamante sa numero 0967-735-4434. Ano ko na mong kalibutan, makita ka sa batis mong anak ay nga sa kabata, pagkain ni mamaya, kasi natin siya ginanang sakit.